Hello mga kapobre, for today's video, maghimo mi og photo gamit ang kawayan mga kapobre. Unang-una manguha sa mig balanghoy diri sa balanghoyan mga kapobre. Dayon mag-enjoy sa mis pagpang-ibot diri sa mga dagko kay unod mga kapobre nga. Perting gahi abirahon nya worth it man po ni ikaw man kay perting dagko ang unod mga kapobre. Dugay-dugay naman good food ni siya. Gikan sa pagtanom mga isa na sad siguro katuig. Dayon pero ako kabalo na tinod mga kapobre kay antag iya ra ginasayo na. Nangayo rami mga kapobre para nami putuhon. Husay kay mga kaibot sa murag mo'y tag-iya ba. Ay pasagdaan na ako ng duha kay di na ko matingala anang nga masigi gihapon na slag away. Pag-abot didto sa amo ang Gilong-agan, naghabwa nami sa among gipa piit nga kuan mga kapobre nga putuhonon kay para amo siyang matarong namo siya og nudnod diri sa nigo kay dali ra man gud siya maluto og kuan siya kaayo kanang uga na bitaw jud kaayo nya wala na siya nagpilit-pilit. Dayon diring dapita nagandam nami sa amo ang balungbong mo na siya sudla na mo na nga kapobre ni humana mo kuan. Ini humana mo nag kuha sa mga tibugol diha na mo siya isulod para mahimo na siyang photo. Kinsa may nakasulay ani be taas kamot pa-share ko no. Pa-captioni og manguli na ta sa bukid. Dayon padayon mi sa pag kuan patag ani amo ang mga daghan kayo nga gatibugol ang daong beninday oy natanawa. Na si Cookie kami gyud tulo pirmi mag-uban mga pobre ambot lang di gyud mahitabo nga kanang duha dili mag-away kay pirmi gina sila. Dayon mag-unot ra man noon na silang duha dili ra gud na sila magkasakitay pod kay si Cookie dali ra man pod maulian nya lambing jud na si Cookie sa tinuod in real life butangan din namo siya kinugay kay mas nindot man siya tan-awon ang puto basta nay kinugay tanawa naghubag man ang ipon anaon kaon ra gihapon tamis na dayon giandam na namo ang amo ang kanang balungbom diha namo siya isulod mga pobre og magluto mo ging ani ayaw kaanyo pon kay motubo pa man gud siya motubo pa siya. Dayon ayaw ninyo siya itantan, ayaw ninyo siya pit-a og maayo kay para gyud kanang dali ra bitaw siya maluto kay og dili ninyo og pit-on man gud nimo siya maayo or itantan ninyo, hugot na siya. Dugay siya maluto mga kapobre. Dayon pagkahuman ana sungsungi ninyo og kanang dahon sa saging para kuan para dali ra siya maluto. Unya ayon niyo sungsungi og balungbong gihapon kay mapagod man gud siya labi na kusog ang siga pero ang pagluto ani mga kapobre hinahinayon ra gid inanay ra gid kung pwede kay baga ra gid siya nga naa sa daplin bitaw kung maluto ra man gud siya sa kainit dayon ubay-ubay na ang among kuan pagkahuman namo amo na siyang giandam para ibutang namo atong sugangan ni Inday para naray gid siya sa ibabaw makatungtong. Tirimis daplin suba mga kapobre kay nangurinti mami mangha mi og isda ana git itagsa-tagsa ninyo siya butang inyo yung dauban mga kapobre diri ra dapit sa kuan aning sa gawas ra kay og mapagod man gud siya kay naluto na nasunog na inyohang balungbong unya ang puto sa ilawom kay dili maluto. Dayon kini padayon may sa pagbutang dahil si Cookie na ang maghaling ani ini kahuman pero hinahinay ra na ang luto andamon sa namo among kuha nga isda mga kapobre kani mga isda mga kapobre nga among gikuha sa suba dili na siya modagko man na siya gitawag nga lapisan mura na siya bulinaw og sa dagat pa nya pait-pait pod pwede na kaayo nya palitan na magbumbay nga tag-utso. Dayon kumutan din gina siya og asin og suka para mawala iyahang kaanghit. Balik ta diri sa among giputo mga pobre kay perti nang kuana. Itom-ituma na ang uban kana hapit na gina siya nuluto. Kana daghan ra gyud nagkalayo dapit hinay ra gyud kalayo tan-awa ra ning duha o mga sunog bitaw. Balik ta sa tong kinilaw kana mao na siya tabon-tabon mga kapobre so wala ka ilag tabon-tabon lami kinay sagol og kinilaw. Dayon maglungag mi og bugas mais nga gamit ang kawayan mga kapobre bayog. Diri gibutangan na mo siya og tubig pod para maluto po na siya nya gihimuan na po na siya ni Dudong Richard og kanang kuan kanang takob tanawag na itakob na ra ka mga kapobre diri ra siya sa daplin ibutang kay mainitan ra man na siya butangan siya takob para po dili siya muhungaw maluto ra gyud siya mga kapobre suway gud ninyo kanang mag-picnic mo sa suba bibo kayo kanang daghan kayo labi na daghan kayo mo nya pagdala mo og baraha pagduwa mo og kanang kuan ana 3 cards ya takulingay ra resulta na ni sa mong photo nagtry mi og kuha og isa kabok mga kapobre kay medyo napagod na mangud siya among kanon o wala pa mao kay pagbukal
Then amo siyang gi-open, nagbukal na siya. O iyang tubig Hubas. pal na niya. Daghan naman siya kalayo kay baga magud na siya kay bayog. Then amo mga puto mao na among gipadaplin sa kilid. Oh, balik ta sa atong kinilaw, ato nang timplahan og pinakalami nga timpla ang atong kinilaw, butang atong lamas o kayo na to. Oh, lami na kay na siya mga kapobre. Lami kayo kay tamis-tamis ang isda sa suba. Limpyo man sa among suba go diri mga kapobre. Oh, dayon butang na nato sa dahon dayon. Unya butangan din natog nilungag nga kamuting kahoy na nga na kay butangan nila kinugay gibubuan. Oh, lami jud kay mga pobre unya naluto na pud among kanon oh. Wow! Kanon maip. Mm. Kay naluto naman among kanon nga mais nga pino, diri na ta i-plaster na nato. Mauna ni siya mga kapobre na ay bulanghoy, na puto o mao na siya. Nangaon na mi diri daplin sa suba as in lami, jud kayo nya naapod mi dayok nga perting halanga. Perting lami agi kay sa mong kaon nya human ana mga pobre. Siyempre, asa padulong naaman sa daplin sa suba, mga ligo nga busog, kauban sa kamuting kahoy nga pertigyong labuha, napajoy kinilaw. Ali, mga unta, mga kapobre, ako jud gawon nagkaon kay gigutom na jud kay ko. Para sa daghan pa nga content mga kapobre, please share sa among video. Salamat.